sa krisis sa ekonomiya, mga batanon milangyaw na ang edukasyon gikalimtan. Kayo na hug pagtabang ug alalayan, ang apiking ginikanan. Kabatan una nagkatibulaan, law karnero nahisalaan, ang tugon ang batagon panglantaw, pagsugakod sa danlos tait, sa gibagyong banaw. Sa kinahanglan maghiusa kita, ka Kristo mo sa hupit magpagiya. Kini ang lig-on nga pundasyon sa isig katawo gawas nun. Sa kinahanglan maghiusa kita, kang Kristo mo sa hupit magpagiya. Kini ang lig-on nga pundasyon sa isig katawo gawas nun. Masangki na lang ang henerasyon karon, musalog ug mulaos sa ilang panahon, kasinatian, mauna unya ang adon, patakang sumbanan. Mga batan-on nga migitik karon, kita ang sunod na henerasyon, patagon tangdalan nga batuon, magabot na unya ang pangandoy sa batan-on buhon. Sa kinahanglang mag-iusa kita, ang Kristo mo sa hupit magpagiya. Kini ang lig-on nga pundasyon sa isig katawo gawas nun. Sa kinahanglan maghiusa kita, ang Kristo mo sa hupit magpagiya. Kini ang lig-on nga pundasyon sa isig katawo gawas nun. Sa kinahanglan maghiusa kita, ang Kristo mo sa hupit magpagiya. Kini ang lig-on nga pundasyon sa isig katawo gawas nun.